Almost done na guys ang pagluto sa tuna panga. So magkaon na mi after maluto. Ano siya guys ang tuna panga. Yummy yummy yummy. So, atong buhaton karon is mag sugba og tuna panga. So, matong buhaton guys, pati ako nakuha ko. Pati ako guys, pay-pay kayo nakuha na ha. So, magpay-pay taron ato sa ning pakayuhon. Tapos sa papadong lang ni. So, among igamit na hota na magasolina, pabuton na namong duha ka sakyanan. Saan buhaton guys? Oh, ito ni mga Okay, so amo sa pabagahon guys, and then see you later sa pagbutang namo sa pangalamian nga panga. See you guys. Kung paspasan guys para magkayo na siya. Diba? So para mas kuan gas ni gamit na lang mig silupin para mukan ka wala makita og gas. So silupin pa more. Ano atong paspasan og pay-pay. So mo ni siya speed up. Okay, so later guys, amo ning butang ang panga ug ang screen, okay? So ako ipakita ninyo guys ha. Simple lang ni pa nagsugba pero with a heart ni siya. Kay birthday sa among kauban. So magsugba sa mi og tuna panga. Later I will show you. Bye-bye. So, dira mong gitimplahan nga tuna panga. Mas pangahon pa siya kay nako. And then ang butang screen akong gipainit guys. So ato ni siya ipasugba base sa kalami nako. So nga niya siya guys, so well gainit naman siya, so ato na siyang ikutang guys. So ato hinayon, kabugat ba? Why? Buhi pa man yung pangaha eh. Sige ay, kamutan. So nga yung pagkutang guys. Okay? So lamian kayo ang sauce guys, oh. So ang akong gitimpla sa sauce is nayon sa to. Suka, toyo, ano pa to? Limonsito, yan na pa kay mga bombay, and other lamas, and also, ano itong lamig dahil? Oyster. Ay, oyster. Putoy? Oyster. Oyster sauce. Duga sa tutoy. O sige guys, ato sa gipadayon. So, palihog ko video ane. So, dili sa nato paypayan guys. Atong iinit ra gyud may pukanan na later na paypayan. Okay, see you later guys. Later guys kung mo init na na siya. Hey. Balihon. Sorry dai ha, dili to tutoy sauce ha. Naawa tayo. So ato nang balihon guys kung lamian ba. So guys, kaya itong balihon. Ay! Sorry guys. Buhi siya guys. Naklaro nga ni among bak. Okay, so ako nang gibaldi and later tamian na ni siya guys. Amo nang butangan og lime sauce. Amo siya butangan later og sauce nga oyster sauce para mas mulami ang lasa din later. Okay, pakita kay padol sa padol. Oh. Muna ang tuna pa nga. Ala galupi, char. Hapit na guys. And tagay ang buboy. Ano ko bubo? Woo! Apa? Yan na pagluto guys. With kung fu. Para lamihan yun siya, diba? With style. Hapit siya mapaduli sa day. Hapit na day. Almost na magluto. Magluto na tali? Luto na. Okay guys, so luto na guys. Amo sang haonon ha. Amo sang haonon. Ako sang haonon guys. Luto na siya. Okay, palihog ko post. Okay guys, so ato sang i-clean sa kay murag napagod tungod sa kabaga. Baga siya now. Pero luto na siya guys. Lamian na yun siya guys. Wow. Oh, lamian dyan dito ang sauce ko. Murag na hagbang. Eh, padol guys. Murag na hagbong guys. Kapag mo ulit. Naluto na? Luto na na. Luto na ano? Murag pa ulit. Luto na lagi na. Ablihi ko no. Uka ba? Luto na na. Sure ka luto na? Luto na na? Murag uwang pa?
Ay, luto na. Luto na, manggod na. Luto na, guys. Ah, wow, kalami. Hindi na kayo. Ah! Aw. Sorry siya, guys. Tama na siya. Agay! Inita! Mangaway man siya, guys. Di magpakaon. Ah. So hot. Kasi mulpot ako di guys. Atay na din. Ah. Ah! Nakainit. Hey! And, ready na siya. This is tuna pa nga. Sinugbang tuna pa nga. Ala, Dennis Galop. Picture. Okay, guys. Yes, ito pa kong sauce. So, yan ang sauce, guys.